So ngayon po mga idol, no, may nag-comments po dito sa ating YouTube channel mga idol. At yung comments niya mga idol, basahin po natin mga idol. Siya po ay Bisaya mga idol, no. Dol, unsa may discarding permi ko maunhan sa pag-request og booking. So inaani ni siya idol, no, magbisaya lang ta dol kay syempre pangutana is Bisaya, so maybe siguro from Cebu sa din siya mga idol, or bisan or sa Mindanao pa. Iyang pangutana is unsa mo ko diskarte mga idol kung ano daw nga permi daw siya maunhan sa pag-request og booking. So ay naano siya dol, no, ang usa sa mga rason dol nganong permi ka maunhan sa pag-request og booking, no. Number 1 dol, no, is ang imuhang data connection. And then ikaduha is ang cellphone na imuhang gigamit dol, kanang katong mga cellphone na bitaw nga mga gagmay og mga RAM, like for example katong tag 4GB RAM nya by 64G kanang mga internal nga storage nila. So kanang mga inaana nga cellphone dol is hinay kay na siya. So nindot nga cellphone dol is 8GB RAM tapos 128 ang internal storage. So kanang klase nga cellphone bisag unsa basta inaana siya na klase sa yang kanang specs bitaw niya. So kana pating nindutan na pating kusuga na nga kuban may kanang pinakanindot nga gamiton nimo pang kuan panginani pang biyahe. And then ikatulo kanang data nga imuhang gigamit duli sa imuhang pang internet is katong yung nindot na kuan katong nindot na klase katong like for example ako ay sa dito man kuno katong ako ang gigamit is katong tag 99 bitaw. And then kung sa smart naman dol is katong sa to 8GB. And then katong good for 7 days katong all in data yun kana mo nindot dol aya paggamit ana mga promo nga ng FB na ana. So ayo na kay lagay na siya sa mga inani nga apps para sa mga Maxim, lagay na siya. So okay na to siya sa mga pang Facebook, pang TikTok. So yun ana kumbati to siya, pero pag gamiton nimo sa Maxim, so lag to siya. So katuging all in data nga imuhang gamiton para pang load nimo sa imuhang internet connection. So parang dili ka parang dili sad ka kanang ulahi permi sa request kay namang usahay gid no, kanang nag-request nimo bitaw na apa din niya kung human nimo request ana pag back nimo sa kanang kuan ng menu wala na ang booking. So ang tendency po na dol is ang imuhang location inana pod kay na po yung location ginoon nga tinuod hinay jud ang signal. So ang imong buhaton ana is siguro kung maabot na kag 30 minutes diha nga area transfer ngita og lain nga area dol aya pagpundo diha. So mora na ko matambag nimo no kung nganong permi ka makuan kay imuhang comments dire is unsa man daw diskarte nganong permi ko maunhan sa pag-request sa booking. And then kuan kung sample kung magbiyahe ka aya pag sig open og YouTube or Facebook. So ang imo is steady ra ka nang app sa Maxim kay once nga gatanaw kag Facebook diha i-back nimo sa menu sa app sa Maxim yan na booking dito no. Di syempre nauna na kag-request sa mga kauban nga rider kay sa tinuod dol no usa ka booking dire dol like for example na booking dire ni sud no usa lang gani ka booking ang nisulod dol moto kag sa di dol grabe ka lang rider ang nag-request na ana mao nga akong tambag nimo is ayun pag open og lain nga apps concentrate lang ka dito and then permi refresh ang imong apps like for example no walay booking ani sulod or kanang ang booking bitaw nga kanang naka-steady lang siya diha. So imo na siyang i-out sa imong apps and then back nimo para perming bag-o nga booking ang mosud sa imong apps. So ana ra do no maaran na ko ang matambag nimo no. So salamat og amping sa biyahe. Alright.